gilanggam nako si Pandesal Juros. Tungod kay wala siya mukaon sa kumukumo. Mao karon Juros, nakita nako nga ikaw matinud-anon. Nagigugma nako sa walay pagduha-duha. Sugto na ka, karon dayon ako naka uyab na ta Juros. Palibang ko. Palibang sa gusto. Juros, asa mga Juros? Ay, kubiyahe Juros! Juros! Pintarangatos karon kay gas 5 nang buwan. Okay kayo na. May nalaman na kay pagkakitaan 5 pound gihap kag tos kadlaw ka man ka 25 ka buko. Di. Kwarta po. Kuha dyan yung kuanon kay mupalit ko akong gikwenta-kwenta mupalit ko. Anong mupalit pang ko nga kabalo man kong musibit. Kaya radyo kong pangwaon. Nakayang tiyo, matong giari siya diri buntag sayo insya. Site may gidako na yang kuan, antawan. Salantaan kuyo. Imong balay, imong gipa pagwapo dito. Dito takas ubos magpagwapo kay batigulang ka dali kadlaw diri nga. Ukliti pa kag 30 sa isip. Di Frankie kuha sa kustong cellphone sa mga tanak ko sa kuan gawas kabi. Sulta. Ay, ginutan diri. Ikaw na lang dong. Aliw biyang kong dong. Kuha ko cellphone dong. Kay Frankie nag-alot manggod. Asa na magibutang nay? Aspan dong. Kanang speaker di pato. Aliw lamang ko pa dong. Frankie nag-alot manggod. Kuan subo ako. Kanalay akong subuon dong. Aliw lang ko dong. Nabuta anak ko kung may resulta kabi. Pangutahan ako na kung sa'y resulta kabi. Hello, Day? Kung sa'y resulta kabi sa swerte test? 112? Ay, slide ay ako. Sika, oy. 112 di ay. Mo ba? Sayang ako oy. Slide akong numero. 512. Yan, gawas day kabi 112 di ay. O sige day, salamat kayo. Masa magkandingin mo kimutan sa luwa. Bubot sa may mangga. Taladi rin, butang gris may mangga. Dong, kawag ka dong. Mas kanding. Pangilungan. Ikaw pumukha. Sa kanding ni mula. Mangga. Ha? Mangga. Ganito, mangga. Okay, ako to apitong. Oo, ito nga. Salamat. Oh. Alam na, ako to apitong na. Asa na pagkanding ni mama. Wow! Ay, ay! Tae! Saan may tae ha? Ginawan ko nubi? Ginagawa mo! Tae, confirm. Taes baka. Taladong. Kita puro kumprador kita maligya ginako ning kanding na kay kita galawid-lawid yung kanding init kayo. Asam ano? Ay, nangita ko pala itong kanding dong. Tambok mo mga kandinga lagi dong. Pilan nang nakabulan nimo? Asaan ni kaning gatasan o kaning dumalaga? Kanang gatasan. Walog tunga. Kanang dumalaga di ay. Walog tunga Japon. Baligya man daw na. Oh, maligya na. Oh, pila man pud. Diba hindi makasinabot ta. Asa man ani kaning gatasan o kaning dumalaga? Kanang gatasan, pila man na. 2,000 na rin. Kanang dumalaga. 2,000 Japon. Ano si pa magpangutana dong nga maora magyapon mo sige gito bag. Ako lamang bayaran.
Ay dili magudno. Kaning gatasan, kamama mo guni. Ilan dumalaga di ay? Kaning tumalaga? Ang mama Japon. Ay ang malayang kastorya. Langay-langay lang kas kong oras. Ato na ko. Mainom mo na. Pak mo kwarta. Ayo. Ayo. Oy, dong. Niya malagi ka. Sa may ato, dong. Maayong adto tay. Pamassage ko nimo kay sakit kay kong lawas. Gikan mo kog dumagiti ka biigon. Ali, dong. Sulod. Ali, dong. Pabukas, dong. Itong hiluton. Mang day dong, napahilot man ka. Sama day, sakit mo. Murad dong. Engineer mo to tay. Dumagiti ba? Dako kay balay dito. Mo ba? Kapoy day ka. Ay kaayo. Sala Hindi ko hinabot. Mo ba? Nya. Kisa may uban mo. Ako mga kauban, ako mga helper. Mo ba? Kato ko auto dito kung gibirin kay dapoy dala. Maayo di ay kanaan na day asinso na day karon. Sim gingnan. Nya. Asa may mong mama magpaparon? Naras balay. Ulang na. Uy. Ilan mo kabuk magsuon? Tulo. Mo ba? Ako sa malilikad. Ako sa babae nga nanay anak. Ako ray sada kayo. Trabaho engineer. Ayang. Sa to pa sa managsuon nimo kamo day at ikaw ra day na Oo. si Katron. Ako manggoy kurso na dyan dito mong eskwela mas nila nagdinanagra sira kayong adik-adik sira kayong nagpaanak Adios. Saalan po di ay mga bata nga. Sayo ra day na nga minyo di ay. daghan kong panahon ya Daghan jud dong. Kinahanglan jud kag massage dong. Kinahanglan dong sa kasimana kas adyo ka magpamassage. Imong panuhot to dagko kayo oh. Kinahanglan ni siyang mawala ni imong panuhot para mawala imong sakit sa imong likos. Hayang. Lami kay ni mong paminaw ani ron. gusto na deros Francine Ay, aloy sa Ginoo dong. Si Francine, bago Wala jud yung batasan si Juros jud. Kay namisita na ako na. Ira kong gitalikdan. Sa kagwapa na ako. O sa ka-cute na ako. Ira jud kong gitalikdan. Yan lagi. Buhat nga. Malibang kunuway siya. Nawa na nabalik. Karon. Mabalik to siya. Hindi na ako to siya. Sugto. hala kabutan ang Francine nagkagwapa siya og nagka-sexy niglow up siya hi Francine Wala dyan ang palibag kang animal. Nanapod ka? Wala ko nagkalimot ka imo kong gidalaganan. Patong tayma. Mga karon, di na ko ganahan mo maka-istorya. sorry nagud ato Francine kay kalibangon mong kukuha tong tayma Sulpog ka. Inaluod na ba ako ni matong tayma? Kay mo kong gabiyaan. sorry nagud Francine sorry nagud no So, Diyos, ako katakang gisawat ng mga higatory na ako. So, karon Diyos, kuyog ako mungwa o kumong Diyos. Karon dayon, umana ko panghugas ani. Kuyog ako puwag kumong. Ay ay. Tae. So may tae ha? Ginawan ko nubi. Tae confirm, nice baka. Talado. So, what's up mga kasakol? Shout out ko ni James, Conchal James Ibero. Tagang kaing salamat sa mag-sponsor niya namo sa t-shirt o ilabi na sa iyahang tripod. Daghang jud kaing salamat Conchal James sa imuhang pag-support. Daghang salamat. Og ni shout out ko ni Renz TV og ni Chris TV og ni Imutia Bantayaw og ni Jean Cortez. Muna to guys. Og shout out ni Miriam Maikom ug shout out ni Jean Taburaza.
Og shout out day ko ni Lit Grapa og ni Sara Amaro og ni Francis Amaro. Shout out kay Coronel Cordero Ella og ni Johnny Boy Casada og shout out po ni J. Roy Orama. So mga kanito mga Bisakol, please subscribe sa among YouTube channel Awaan Viners. And don't forget to click the notification bell para updated mo sa next video namo. Okay. Maura to. Bye-bye. Libat ko. Thank you. Libat ko. Thank you sa ano. Bye na, ayaw na.